So, may adlaw sa mga followers nako, mga mare, mga pare. So kini nga video karon bali seryoso na siya nga content karon gitungod tagaan po nako og palipay ang asawa kay kabaw na mo gugma di ba? So tagaan yun nato kay more jud kalipay sa mga babaeng mataga na to sila ikalipay nga butang angay nilang madawat karon ba Valentine's Day god. So ani ako karon ako kuyog diri ng mga workers kay sila may ga-design diri sa sulod. Di sana ko ninyo pakita unsay design sa sulod kay basig kamo pay una ma-surprise. So ako pag i-surprise ako ang asawa dito sa sulod. O kini sila mga workers sila. So gitarong niyo plastada sulod? Yes, sir. Okay, so diri lang mo ha kay kung asawa sudlon sa nako dito kay surprise guni ha. So sudlon na nato mga mari mga pare. Na. Oh, Unsa ka? nag-practice ako eh. Bisik. Unsa man kanang unsa man ka diri? Unsa man ang practice mo para unsa na? Para Valentine's Day pa, para napo ko ikakuan ba ikasukol. Excited pre ka sa Valentine's Day di ay. Siyempre. Grabe. Wala may excited ana. So seryoso kay koron Nga naman. kay kini gud kay Valentine's na manggod. Oh, Gusto na ko ba malipayon ka ba? Tagaan ta ka. pabutan pa di ba? Usam, buto ka excited po nimo. Ay, pagsi pabutan. Diretso lang pabuto. Dapat ipagilok. Ay, miyaki po nimo. Diretso lang pabuto. Usa din na imo Na, ko de. may surprise nimo. Surprise? Igatan ko nimo. Kaya nga no, palangga man ta ka. Kaya bisay mo na ana ay mong height. Gidawat ta ka nga asawa. Ipangga ta ka sa way pagduwa-duwa. Ay, yapil ako kahit ko. Kasagrado na. Sige lagi, wala lagi. Pero swerte po ka na ako. Kaya ano, sa tinura ako may pinakagwapo yun nga. Oh, sa ko na yung surprise good. Blindfolan, taka kay surprise mo. Ahak ni mo. Natin surprise, isulti. So dadon ta kasi sa sakyanan kina ako dito yung i-surprise nimo. Mo ba? Yak ni mo na uy. Salamat kay Labang. Wala din mo kagay na mga surprise na. Sa blindfolan taka blindfold din siya kada para kita ba ha? Sige Lab, tandog tani mo Lab uy. Ay dito sila. Gigili dili kay daga na magkat seryoso kay. Seryoso ni. Salamat Lab. Salamat kay sa mong pagpalangga Mira Lab. na. Blindfold taka para. Ano ka? Ha? Mura lagi dig bahong patay. Ha? Bahong Tusa patay. lang kay surprise na may surprise nga magsigigyaw-yaw. Okay, sige. Nalali, basta. So mo dili mo surprise good Lab? Ay, giliw kay mahulog ka pangpang mo dili. Uy, taron ra Lab. Okay, hinihini lang. Hinihini lang, ana. Street, kini naita eh. Taron ra Lab. Uy, sana uy. So, narata dire sa akong surprise. Ay, sa kliyo ka. Oh, So, kini siya surprise lab. Ako na siyang gipaningkamutan lab nga gitagaan ako ligahin. Kay tungod nakuha akong mga trabante lab. Nakuha akong mga trabante ba nga. tandog man puta nimo Lab uy. Ay, lagi sige gulgul. Good ikaw makalitan po nato mga followers ron nga gulgul ka. Si Obi kay ta. So, gulgul po ka. Ay, sige kuan. So, i-open na nako ang surprise ha. Badbaran na nako imong blindfold. Nalis ko na ito ning ikuha ng surprise. So, ato nang apian, ha? Ay, nagulgulab. Ginagawa na mo gulit. Talaksa na mo gulit Valentine's Day. Mga sa katuig, kausar rin mitabo. Ay, nagulgulab. Kagalitan ng followers na to, anak. Ano lang nga, parang mata kayo. Surprise niya. 4, 3, 2, 1. Yay! Love! Ay, nagulgulab lagi. Naro. Oh, surprise ako. Gitarin na naman hilak-hilak. Ay, nasilak-hilak. Oh. Sa Manalab. Bulan pa lagi na. Oo, magkalab nga. Minyo na tang dawa, di ba? So, dawa ta sa ayaw si balibad. Kaya nga grasya ni buwad din siya. Pero, kinasing-kasing na akong giguan. Mali buwad nga di ka magutman, di ka mapasmo. Oh, ha? So, napatay kuan. Tada! Pinapunta niyo mo regalong surprise. Buwan madalig bugas. Wala ka nalipay? Kining bugas lab. Dili ka ni makupad lab. So, wagi man sa tinain mo, kanang tsokolit, mga buwak, mga kuwan, dili na nausuron. Ibutang na to, kanang buwak, tsokolit, so teenager na. Kini ang matawag na to pang Valentine sa mga Pangminyo day ni. pangminyo ni para di magutman. Dawata. Di pa, nakapikis kini. Nagkaanak lago ka na. So, nata di na dala diri brush, ha? Magamit pangminyo nila siya. Napakay kuwan, kalingawan. Kagamay anay makanohon na man tanay mong talong. Ano ay isong ko lang. Ha? Nagana ana oy. Mo na siya, lab. Kay minyo naman tandua. Nya. Pag Valentine's Day, dili lang ta manglaag. Manglaba lang ka o nay sabon o. Manglaba lang ka. Manglaba lang ka kanay sabon o. Grabe pa mong regalo oy.
Oh, na diri ang kuan po nagkining down ni. Og sunrok kabansay jo mo design sa akong mga workers. Hindi magparte na magalingon. Nalipay na ka sa kuan. Lipay na ako kay dili na ko mapasmo ani, sigurado na jud kinilo. So kini siya, labanan na siya tanan. So sa Valentine's Day, magkusok-kusok ta maglabanan itang duha. Nya kanu sa nito magpapuso. Pag alas 12 jud unta